Samtang sa Pikas Bayan mga kasama, balitang regional. Kay Gihunong usa ang Search and Retrieval Operation sa lokal ng panggamhanan sa Tubajon, Dinagat Islands. Nakita na ang Patay'Ng Lawas sa Nahagsa ang RP-C2444 Cessna o 182 Skylane aircraft alas 4:30 sa hapon, Abril 9, 2026. Sa opisyal nga statement, gipaundang na ni Mayor Felipe Pedra Blanca ang operasyon human ma-recover sa mga responder ang mga bahin sa lawas sa mga biktima sa crash site nga nimutang sa boundary sa Barangay Mabini ug Navarro. Sa padayon nga retrieval efforts na matikdan sa mga rescuer ang posibleng human remains nga gituang gikan sa usa ka lalaki ug usa ka babay nga karon gipailawom sa hustong verifikasyon. Na-recover sa lugar ang pipila ka personal nga gamit og ubang debris nga gituuhang kabahin sa mga sakay sa eroplano ug human sa tanang proseso og assessment, opisyal lang gitapos ang operasyon uban sa pag-uyon sa pamilya sa mga biktima ug sa lokal nga gobyerno.